Hello mga peeps! Welcome back to my channel. Daghan kay gawa message ko ni sa ko siguro mga pila na ka day sigig message pero kay wala gid ko time the last few days nga makagama og inani nga advice kay dili ko hilig og advice actually kay sa man dili man ko love expert pero daghan kay gapanguan sa ko pangutana kung unsaon kuno pag pa in love sa usa ka lalaki. Ug sa dihang nahimo na kong madam awring ani. So, ako na lang siya tubagon. Pahabol ra na ako. Kay actually, busy kay ko ron guys. Kay na ako'y online class. Pero okay ra. Na ako'y 15 minutes. Ginoo ko. Kinahan, mahuman na to ni in 15 minutes, no? So, saan pagpa-inlove sa lalaki? Paspasan na to ni. So, sugod ta din sa eye contact ha. Ug ikaw na anak kay uyab, unya feeling gyapon nimo dili gihapon kaayo in love sa imuhang uyab or na kay mga skeptish gyapon ka na kay mga kaduda-dudahan din ha or unsa try to watch this pasig makatabang sa imuha ug sa mga wala pay uyab para gyud sa imuha. So para sa mga walay uyab no ang atong angay buhaton usa kung wala pa kay uyab din ganahan ka makauyab ayo pagpaka OA number 1 kay dili ganahan ng lalaki og OA ra kaayo nga babaye. So unsaon man dili magpaka OA. So, example, butang na to sitwasyon. Butang na sitwasyon sa diskuhan or sa, wala may mga tarong mga laki sa diskuhan. Dili tanan, pero mostly, I mean, kanang example, og naa ka sa restaurant, naa kay, or sa may karinderya, di na kinahanan, or naa mo sa crowded place, or na ay party, may naa kay nakitaan dito, na-crush ka, naibog ka, or sa mga kasal-kasal, ana, una nimo buhaton is kanang eye contact. Makig-eye contact ka, pero dili OA. So, para dili OA ka nga, nga dili halata nga na ibog ka sa iyaha, sa babae nga part niha, pwede po sa lalaki nga part. So, kinahanglan mo lantaw ka sa 1 to 3 seconds. Sira, pinakataasan ng 3 seconds. So, eye contact ka, lantaw ka sa iya. 1, 2, kinahanglan layo dahil nimo paglantaw. Yung paglantaw na pud nimo, dahil naglantaw siya sa imuha, smile na ka, and then lantaw na pud ka sa layo para dili kayo halata sa lalaki nga may something ka for him. So dapat ang lalaki mo reach out sa babayi. I know dili na ni kaayo siya kuan kay kanang kinaraan na siya kaayo ron pero mas lami manggod, mas ma-in love manggod ang lalaki kung ma-challenge sila. Kay ang babae ang mag-una-una sa lalaki pero anang pag eye contact diretso ka smile diretso ka pakit diretso ka ingon ana ay Ginoo ko walay challenge. So mostly manggod sa mga lalaki mas ganahan sila na ay challenge kanang ma-challenge sila ba. Dapat dili easy to get lang no nga mga babae no bantog ra kay kuan kanang ana ning kuan dapat okay lang maibog normal kay tawo ra ta dili ta ang hayop manggani na magibog-ibog manggani magkuan-kuan manggani iring-iring manggani nya kita padagay mga tawo no. So ug maibog kasi sa kalalaki lantaw na pud ka sa layo then pag sunod mo lantaw ug naglantaw siya ibig sabihin may chance siya tapos pero hulat ragig ka pag stay ra sa imong bangko kung mahimo scotch tape na imong lubot din sa imong bangko hulat na nga siya magpaduol sa imo siya mo approach dili kay hala nagtudo na kadira og pangyat-kihat din ha so walay challenge ning nana nga relasyon dali ra mahuman mga lang na siya isang linggong pag-ibig ana. So mao to no ang ato ang tip number 1 nato nga dapat i-challenge ang usa ka lalaki sa imo dapat hard to get. Ana, kinahanglan. Pa hard, oy. Nung ko para worth it ra na unya. So, ikaduha na to para magugma ang lalaki. Tip number 2. Once nga manawag sa imuha ang lalaki or mo paduol sa imuha, mo approach, ayaw pagpahalata maayo nga, hi, salamat, nagpaduol ka, dili ingon ana. So, dapat ka, kinsa ka? May pagkaingon ana ba? Do I know you? May mga pagkaingon ana ba pero ang kaingon ng lalaki nga ay lami ning siya kay kuan I like kuan kay fighter ni kanang fierce kinahanglan kuan kanang like what I've said kanang may challenge ba so ang lalaki ma-challenge sila ma-feel po na sila o nga kanahan ko yung ani kay kuan kanang dili basta-basta ni nga babae makaana sila no so syempre, pag once nga mo approach na dyan ng lalaki, dayon, ikaw, syempre, gikilig ka kay deep inside, may ganahan po ka sa iyaha, igyan po ni mo ipakita, don't be too showy. Sakto ba to? Showy. Basta don't be
too showy. Ayaw ipakita maayo nga kanang na happy ka nang ano kayo ka nga nagpaduol siya. Na kay para dili kay siya makaingon nga ay kuan man pud di ay may something. Kiat man pud di ay ana manggo dili. Uy kinahanglan paano sa uy ning tawag ani pa bebe ana tawag nato nga pa bebe. So ana once nga mag ano na siya mo try na siya og pangay sa imuhang number. Ingon sa ka announce nimo nga ngano mga sa akong number unsa man imong purpose ana dayon ka didto diretso prangka nga anaon din nimo nga dili ko ganahan for fun ana prangka ha diretso kay kung ganahan siya og for fun ra or pang one night stand ra kain na lang oy diretso prangka oy kaysa later na ka makaano gilak-hilak din ha uso ra bang ghosting ron Diyos ko Ginoo ko Lord nang iwan ba ka sa ere ba so ayaw ana no likayan ang kahigayunan sa pagpakasala amen. Okay, fine. So, tip number 3 na ta. Tip number 3, ayan, magkuan ta ka ng, once ka mangcourt na ang lalaki, ayaw sugot dayon, ginawa ko, pag sa kaminuto siya ni ingon nga pwede ka manguyab ni oo na ka din ha. Mura pag kuan oy, mura pag giduslot ng imong lubot din ha oy, igking mong pugka, ayaw nga nana. Kuan siya, testing isa kung seryoso ba siya or dili. No, ano siya, hulat-hulat sa kang mga ano, dilingon nga pag kuan niya, kasi na messenger na kalabanan ron no, kay para mas makasave. Pag message niya, ayaw dayon isin. Hulat sa kag mga 3 to 5 minutes or more, ana ba? Para dili pud makaingon ang lalaki nga naghulat jud ka sa iyang message, dili kay halata lagi, ayaw pa halata kay lain jud kay nang halata kaayo ba. Sa ko arang part ha kay bisag ako gani ron nga minyo nako dili ko ganahan magpalata sa kupana oy nga kanang nanginahanglan ko og kaluoy panabang dili oy mag ano ragog ko magulat ragig ko nga ano basta so para sa inyo back to you guys naabot man sa ako oy my God. So sa inyo ha hulat sa 5 minutes ana 10 minutes or more the more the better no para dili makaingon ang lalaki nga nagulat ka. So, pag openin mo siya after 1 year, pag openin mo sa iyang message, ayaw po dahil kag-reply. Relax ha, hunang-huna ka sa imong reply kung naingon siya nga ganahan bako manguyab sa imo ha. Ayaw sa reply, ang imong i-reply, diretso og huyo. Huyo i-reply pa kunyari. Para makaingon ng lalaki nga wala nimo siya gi-save, wala nimo gi-save iyang number whatever. Ana, pag gahi-gahi sa, pa bebe sa, pakeme. Kinahanglan worth to fight for, or you getting, kayang worth it ang ilang pag-effort, kinahanglan ko ka kanang, worth it, or dili worth it, I mean, wrong word to siya, dili worth it, kinahanglan, kuan ka, kanang magpa-special ka, no, magpa-special sa gyud para, maganahan jud ang lalaki sa imuha, kinahanglan, kuan ka, mura kag bayabas nga naa sa punuan sa lubi, Kaliman kan abi bayabas nga sa punuan sa lubi. Wala, di ba? O ingon anak kasamok ang gugma. Mga imposible mahakuha jud. So ana na so maghuyo-huyo na mag-conversation na. So ano ra ka relax ra ka, dili ka mag-oo sige, dili ka mag sunod-sunod sa iya sige kay kapasabot man gud na nga og nisunod ka dayon sa iya gusto. Pero ana ni oo dayon ka. Kapasabot ra na nga in the future sa inyong relationship na ay under ninyo, either ikaw or siya. So ikaw jud ang under kay ikaw man nagsisunod-sunod man kadayon at in the first place. So pasagdai nga courtan ka nga mangcourt sa imuha ang lalaki, pasagdai hatagi og time, take yourself time also, ayaw og kuan, ayaw og pagdali kay ayaw pag-rush kay kuan kay maabot ra gid mo ana sa inyong ginadalian pero lami man guna siya kung niagi jud mo sa insakto nga process ba nga pagproseso ba. Kay kuan bisag dili na ni oso pero ganahan madagay ka nga magugma sa imong lalaki so mao na akong advice no pero kung ano ka kung kiringking ka ayaw na lang paglantawan ni nga video oy dili mo para sa imo sa ko alang niha nga advice manggod kay dagan kay message manggod sa ko na ko klase hapit na human akong time my God. So, og kuan na, og naka-desisyon na ka, kung willing na ka, ganahan ka sa lalaki, na-realize nimo nga ganahan ka sa iya, so okay na nimo siya nga sugton, kung nakita nimo nga worth it pud siya nga sugton, dili kay, wala pa ganin, ang court pa ganin, anay gikurtan lain, ayan na lang yun, pagpatuga-tuga din ha,
no? Mangwan sa ka imbestiga ginagmay ba kung unsa iya background, kung maayo ba siya nga pagkatawo, may pangandoy ba siya sa kinabuhi, ana kay bisan pag uyab-uyab ra na dili pa na nimo kuan bana-banahon pero wala ta kabalo oy kay na Ginoo ko ay Ginoo ko igo mahitabo na lang gunang one night stand manhiman nahimo nagkuan pamilya na nimo siya na di ba kay na mao na ba ang uso ron diretsahan na mao nga background check sa no kung sa kuan pa quality check murag baboy murag baboy quality check sa nimo kung naay daot or wala ana naay sakit or wala sakit sa utok samot na og mga ano samot na og ang lalaki ka responsable ayaw na lang maluoy kasi mo kaugalingon og labi sa tanan maluoy kasi mo mga anak no mangita tag lalaki nga kabalo pud manginabuhi pasensya na taon sa mga sa akong manghod joke pero as in reality ra ni siya sa ako inaano kung ganahan gyud sa mga babae ra ni siya nga ganahan og kuan kanang may future or ganahan gyud nga magugma sa imuha ang lalaki so para magugma gid kay sa imuhang lalaki kaya ang ato-atapit, abot mo ni sa mahigugma, kung saan pagpahigugma sa lalaki, no? Kung uyab na gid mo, pero ana ron, uyab na mo. So, kuan na, kaning date-date na, whatever. Ayaw sa ihatag, isuko ang bataan, ha? So, first date pa lang, isuko ng bataan. Ayaw, usa, maluoy ka. Hulat-hulata sa pod, no? Hinoog ko, kay maudyo na siya pinaka-importante, ang first date. Kaya rin na gud na ni mo mabalan kung ang lalaki makahulat or sa dili. Ana. So, ayaw kuan, ayaw isuko dayon ng bataan. Sa ikaduha na lang nga date. Joke. Ayaw po. Manana sa inyo. Ako man naman nakakatawa ni ako ang ginapang sulti. Ayun. Basta, og uyab na mo, ikaw pud nga babayi ka, dili ingon nga tanan nga favor na kuha na sa babae na pud sa lalaki. Ikaw nga babayi ka, so na ni tip number 4 na so ikaw pud nga girl ka pag uyab na mo ayaw pud pasigi og kuan ning ano kanang mangayo-ngayo ka ba kung unsa nga wala ko padungog-dungog ba nga wala ko lodi ko kat reply lodi ko be pasa lod be ayaw okay ra once or twice or kuan or thrice basta ayaw ra sige ha girl kay ngano dili pud ganahan ang lalaki ngon ana kay ganahan po na sila syempre mag-effort pug ka oy manginkamot pug ka nga maka-reply sa ilaha di kaya dagag pasalod di pug ka mo kuan dili pug ka maningkamot in town og reply ana effort din pag may time ganan so and then dili ra ingon ana no sa part nga naa kay pangayon sa lalaki what example dugay na jud mo sa boy dugay na mo sa boyfriend o nag-function siya nag-work in yung relationship dili ka mag-expect too much pud kay parehaan ang lalaking taon kanang once nga nakita na nimo nga ginhatag niya tanan sa imuha nya ikaw magpaka-spoiled pug ka mangayo na lang ka sige na lang pug padungog-dungog nga wala ko inani wala ko ingon ana bisag inuplite sa inyong date wala ko iplite ana noon uso naman noon motoron angkas-angkas naman mo nang kalabanan lagi ron sa babae po maangkasan na lang ay my god yung mo unsa man ako atip oy daw dala pa sa aba basta ana ba basta kabalo na mo sa ako ginamit no so next tip na to is sa mga manag-uyab na ni or mga magminyo pwede po sa mga minyo na kung uyab na gid mo or kuan kaning dugay-dugay na mo or bisag bago pa di ka dapat magsigig duda sa part sa girl manggod kaning pala duda kay ta kasabot ko kay ingon ana gid kay ko sa una char sa una ra ba dili magsigi og duda kay dili ganahan ang lalaki anang dudahan sila gawas og kanang tawag ani gawas og kanang ang lalaki kanang naadyoy ginatago di ba kay ang babae ra ba grabe kay instinct once nga basta kay ako taas kayo ang sa kuha radar nako basta kay dili ta magsigi og duda labi na og ang atoang uyab or bana dugay kay makauli mauli tra og 5 minutes ug uli sa balay grabe na ta makabuyayo mga babae gyud as in grabe nya makabungol ba pod sa lalaki manggod gabagting na ilang dalunggan sila ganahan makadungog ana dapat paulion sa nimo sa imong paulion sa nimo imong bana patikangon sa nimo sa hagdanan pasudlon sa nimo sa inyong balay din mangutana ka unsay nahitabo di kay wa pa gani napas tugkaran giaw-aw nas iro giaw-aw pa lang sa iro
nag-aw-aw na pugkag maayos taman, wala pa gani kakabalon sa reason, wala kabalo, may na emergency sa gitrabahuan or unsa-unsa, no, kay dili na to sugataon o kanang yaw-yaw jud ay nga to ang mga partner kay ngano kaning sa wala ta kabalo kung unsay lagi pagdaanan anang days nila pod. Kung kita nga mga wife or mga partner nga babayi, galingkod ra ta sa balay, gahulat lang, sila dili kay samot nga mga working husband ano po na sila gapaning kamot og ilaha. Kung malate man galing, hula ta usa ka explain na usa. Ug moingon siya nga nakipag-inuman sa barkada kay giburingan sa imuha, aw diha na ka magbuyaya og taman kay bisag ako maduklan ko gid siya. Kasi palayason ko pa siya na makabugto siya. So naka-remember nang ko kay Lola Wending ang iyang explain na makabugto. Kana noon lahi na siya, dili na natarong kiniat-kiat na sa imuhang bana samot na og niadtong video kihan nya mao na alas 12 sa gabi na nakauli. Hay, Ginoo ko. Ipanglabay ko na lang gid sa bintana ng iyang mga sanina, no? So ako na ginilisod kay magpa-inlove sa mga lalaki. Mangod kay ang mga lalaki once ma-feel nila nga na in love ka, mag-spoil mo po tawon. Ay, kakabuyer. Mao ni nga natingala ko nganong naamoy na nangayon akong advice ani. Uy nga dili man ko love expert. Tawan na ako mga advice puro ra binuang. Unsa na ni? Katulong akong ulo. Bitaw guys, seryoso na bitaw. Unsa man pag seryoso? Bitaw seryoso na. Guys. I'm trying to be serious. Seryoso na. Bitaw mga babae dili ganahan ang lalaki anang yaw. Okay, di ta mo sige aw, no? Kay naay lalaki manggod nga naanad na. So naapoy sitwasyon nga naanad na wala na sa ilahan na. Pero kay dili man gud tanan usahayon ra manggod ang lalaki. God para sa akong dudong naanad na. Naanad na sa akong yaw palapos na lang, no? Pero kanamang gusto mga bago pa nag-start ba o ganahan jud mo ma-inlove sa inyong lalaki. Dili na to sila kontrolon, dili na to sila patamaan. Hatagan okay lang pud bitaw to ako mention gina inom-inom. Okay lang kung occasionally example birthday ni boss o dapat crispitar ug naay mga kanan valid reason dili ra ingon nga nga ni inom-inom siya tungod kay ganahan na ra siya dapat naay reason naay gina celebration abi okay lang na pero og kanang kuan bago sweldo ang naginom-inom didto samot na og sagulan og pamurikat ay magseryoso naman unta ko. Alam mo, ginawa ko man lagi nga vlog din. Di katawa. Tama na ni. Di na ko.